DXDC Tatak RMN. Kay kauban nato mga higala karong buntag ang Pag-ibig Fund Davao. Pinaagi ka Miss Shane Page live via Zoom. Ma'am Shane, maayong buntag. Mayong buntag mga mayong buntag po sa ato ang mga listeners. Yes po. Ma'am, bisan og daghan na karon ang kinikining housing. Daghan pod mga kasama or ma'am ang nagapangita og kanaganing affordable nga balay. Butang nato ang uban nakabalay na pero mas gusto gid nila nga kani maka-save ta ni ani. And gusto lang po na ako masabtan ma'am kining bahin sa Pag-ibig acquired assets for sale. Pwede ba nato pasabton ang ato mga listeners nga naminaw karon? Ang kaning acquired asset po sa Pag-ibig is kaning siyang mga foreclosed assets no na nakuha na gid sa Pag-ibig ang title tapos gina-offer siya sa public through bidding. So naatay duha ka bidding na ginapahitabo tapos gina-announce po na siya sa website nato, ma'am. Okay. Hunahuman na ba ang bidding, ma'am? Murag last week murag nag-send sila og na sila announcement na naay bidding Okay. for acquired assets. Okay. So unsa may mga una or mga laka nga buhaton ani ma'am para maka-avail ni anang acquired assets po? Acquired assets po. Yes, ma'am. Hello? Yes, ma'am. So ang ato ang step ani is tan-aw na to ang listahan sa mga acquired asset nato no sa ato ang website. Tapos tan-aw na to ang location, inspection na nato kung ganahan pa ta or approved ba sa to ang panginahanglan ang nato ang katong property. Then once na ganahan ta, madto na ta dito sa sa tuang purchase offer to purchase na apod na siya sa website. Downloadable pud na siya. So nato na siya i-offer to purchase na siya sa ato ang public bidding. Okay. Yes, ma'am. Ma'am, para lang ba ni siya sa Pag-ibig Fund members or pwede tong mga bag-o lang musulod kay gusto mo avail ni ana nga serbisyo sa Pag-ibig Fund? Kani siya nga sa serbisyo sa Pag-ibig Fund is open to all members of Pag-ibig Fund, all active members of Pag-ibig Fund. Now karon kung wala pa ka na miyembro then gusto jud ka nga nga mo acquire ani kay nindot man gyud ni nga programa sa gobyerno. Yes. Pwede ta magpa-member sa Pag-ibig. Lump sum nato ang ato ang contribution kay at least 24 months man gud ang kinahanglan ani para maka bid ta sa acquired asset. So at least 24 months na contribution. Then in case po nga bag-upa ka, so pwede nato i-lump sum ang 24 months. Bayaran nato siyang one time ang 24 months, ang worth sa 24 months then pwede na ta ma-appeal dayon sa bidding. Nice ni day siya, ma'am, no? Kung gusto namo, ma'am, or gusto sa itong mga listeners nga masayran pa ang unsay mga angay buhaton og dugang impormasyon, asa mi mo adto, ma'am? Asa ba mi mo tawag po? Pwede ta mo tawag din sa ato ang acquired asset sa sa Price Tower. But for more gid siya is dito sa ato ang website sa pagibigfund.gov.ph/acquired assets. Na siya din tanan ang kinahanglan ninyo nga mabalaan. Ang steps, mga forms na i-download na ginadya tanan. Alright. Listahan sa mga properties. Salamat ni ana, ma'am, no, sa impormasyon. Ma'am, ang inyong mga opisina ba dinhi sa Davao City? Asa ba mi pwede mo adto gawas dito sa Bahada? Tama ba, ma'am? Yes po. Naatay tulo ka operations na opisina diri sa Davao, diri sa Bahada for the downtown area. Yes. Napunta dito sa Lanang for the north area and sa south po nasa Matina. Okay, at least naapod sila ay kapalian, ma'am. Pero kung naay mga lahi-lahi ba na, ma'am, ang kanaganing concerns, for example, kining concern sa house loan or ubang mga loans, bisan asa ba pwede mo adto nga opisina? Pwede man siya, ma'am. Blessed lang ta dinhi sa Davao kasi ang ato ang housing hub is naara po dinhi sa Davao. Pwede ra po ta mo diretso dito sa Price Tower kay naara man dinhi. But if kanang dili gyud siya dili gyud like traffic gyud or unsa kanang kung aha mo convenient, pwede ra po na sa mga branches na na-mention nako ganina. Okay. Thank you kaayo, ma'am. Sa pikas bahin, mangutana mi, ma'am. Gapadayon ba mo og release karon sa Pag-ibig loyalty card? Yes po. Nagaano gihapon ni ma'am. Naagihapon ta adlaw-adlaw gihapon ang ato ang loyalty card. So makuha ra gihapon na siya within the day sa imong pagpa-ID.
Basta kompleto lang ang requirements, so walay mga dapat i-edit sa mga records. Yes po. For the sake, ma'am, sa mga wala pa nasayod, unsay advantage sa loyalty card, unsa ba ni pwede na mo nga ma-avail ni ana, ma'am? Ang atong loyalty card is a valid card for Pag-ibig Fund. Tapos nakakonect po siya sa, in case sa Bahada o sa Lanang, nakakonect siya sa Union Bank, and in Matina and in Tagum area is nakakonect siya sa Asia United Bank. So kung mag-loan ka, pwede na din isulod ang ato ang mga proceeds, or kung mag-claim ka sa ato ang mga retirement, pwede na po din isulod ang kwan. Aside po ana siya sa being valid ID siya sa Pag-ibig, discount card po siya sa mga various establishments din sa Philippines nationwide. Alright. Salamat kayo, ma'am. Anak ko yung mga pangutana ba? Sinduna mo yung mga announcement diya sa inyong opisina, ma'am? So, i-take na lang po na ako niyang opportunity, ma'am, Yes po. para po sa mga unregistered na to ng mga employer, padayon gihapon ng ato ang penalty condonation program. So, marehistro na ta sa ato ang mga negosyo. Then, aside po sa katong ko na to, i-take na lang po na ako ni para Yes, po ma'am. sa ato ang mga rider, kanang mga panda rider, grab rider. Pwede ka ita magpa-member sa Pag-ibig Fund as a individual payer para napod tay chances of winning sa ato ang mga paraffol. And at the same time, well, we're here na member na ta sa Pag-ibig, na napod tay chance na maka-acquired assets ta. Ayan. Salamat kayo, ma'am. Yan ang mga pahinumdom ug mga anunsyo. Until next Monday po, ma'am, magmanuban ta dinhi sa serbisyong straight to the point. Thank you. Salamat po, ma'am, for the time. Please nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXTC 621 RMN Davao.